Na may nanawag cellphone ni Lampoy. Hoy! Si man. Isa na pistol. Ba't kasi nga nanawag ni mo? Dabi was calling me. Mas calling ni sa imong kunot. Hala, kato man akong kinugol siya. Mga yun, siguro nawag pinaskuhan. How di ay? Yes. Pagkon na ako ni ay pistol ay. Hello, Ninong. Merry Christmas. The number dial is not yet in service. Oh, no. Yan ni pistol. Hawak naman po pistol. Sabagan na lagi nagtarong. Sama ni nga ba yan ay? Ninong, ako regalo, be. The number dial is incorrect. Yan ka ng pistol. Yan, tawag na po do. Tawag, maghapon na siya. Sama ning tuwan ay. Mana ko diyan, Ninong, ha? Mana ko. The number dial cannot be reached. Tara naman sa undang na siguro na siya tawag pustilo. Wala tayo. Sapir na. Terus tawag yapon na pustilo. Na oy. Akong pinaskohan, Ninong. The number dial is out of town. Dangan di mo ron. Kaya pustilo yun ay. Nawag naman nagting December mga tawana oy. Ano na? Lite-lite na ta. Boy, kanang kuhan ba? Si man. Oh, matawag naman po. Ay, pustilo. Kung nalito ba gani be? Kira na ina nga. Matur ako sinbalaya. Agtos nilang balay nga. Likay-likay magani kag tawag. May ibang kong nimo. No.